Ikinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus sa kayutaan sa Tiro, og milakaw latas sa Sidon og sa yuta sa Decapolis, balik sa lanaw sa Galilea. Ug may usa ka tawo nga bungol o gamang, nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus, og mihangyo sila kaniya nga hikapon niya ang tawo. Busa, gipalayo siya ni Jesus sa mga tawo, o gikulkog niya ang dalunggan sa tawo, pinagi sa iyang mga tudlo. Unya nanutho siya, og iyang gihikap ang dila sa tawo. Og mihangad si Jesus sa langit, nanghupaw og mingon sa tawo, Efata, nga sa ato pa, maabli ka. Diha makadungog na ang tawo, og maayo na siyang mosulti. O gipay hamangnuan ni Jesus silang tanan, nga dili kini ipanugilon kang bisan kinsa. Apan ilabian hinuon nilang panugilon nini, ug natingala pag-ayo ang tanan, ug mingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisad gani ang bungol iyang gihimo nga makadungog, ug ang amang nga makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Among makagagahom nga Dios, ang milagro nga imong gipadayag karon, nagtudlo kanamo nga ang tanan nga butang imong gamiton alang sa imong himaya, sa rason nga ikaw ang Ginoo, ang Dios. Himuapod kami nga imong instrumento sa imong grasya o Ginoo, aron mamahimo pod kami nga kabahin sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama kang Santa Maria, tinguha namo karon ang pagpaubos sa among kaugalingon ug pagtugyan nini sa imong gahom ug pagbuot, aron imong mas mapadayag ang imong himaya ug grasya. Ablihi ang among dalunggan ug baba sa imong gahom ug himaya o Ginoo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga benisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.